DXTR. Ipadangat ang inyong mga sulat sa mga tunog sa kagahapon. Care of sa RMN DXTR, Turno de Polog City, mga tunog sa kagahapon. Kauban ni Papa George. Anim na pong mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RNN. Radyo mo nationwide. Ang numero unong news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagtiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang Tatak RNN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolog. Ito ang DXDR 981. Tatak RNN. Radyo mo nationwide. Dinhi sa kalibutan, ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan. Kay usara ang inyong amahan nga tua sa langit. Sa ngalan sa amahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga ginikanan, mga tinakod nga tigpaminaw, mga suking tigpaminaw ning maong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Sa gihapon kining ubos yung alagad Gilbert Tondoyano Sr. alias Veritas, maong gihapon makiguban kaninyo sa maong tulumanon. Happy Father's Day sa tanang mga amahan. Mga higala, mga ginikanan, sa gihapon ako muingon kininyo
sa tanang mga naminaw di regyon sa kahanginan sa Dipolog, pinaaki sa istasyon o RMN Dipolog DXDR 981 AM ay kasamtangan ng atong FM and dili pa nato madungog tungod kay aduna pay diferensya. So sa AM band lintan ninyo madungog og usab diya sa online internet pinaagi sa website sa maog stasyon no? rmndpolog.weebly.com. Eto mo sabon rmndpolog.weebly.com. Naka-live stream sa internet ni mga higala baga tinakod nga tigpaminaw mo na itong pahinundom nga madungog tabisan asang suok sa kalibutan basta laalay internet mga higala mga ginikanan. Sa 17 sa bulan sa Hunyo at tuig 2012. Mga dukagyod ka higayon, no? Nangaging sibya na to. Wa ninyo madungog live si Veritas. Duka ka Domingo yun, no? Mga igala. Nagpa-replay lang ta din hiog English no nga programa nga gihimo dito sa gawas no sa mga igsuon natong mga English no mga Amerikano nga nagihapon na nalipod sa atong pagtuong Katoliko. So yun ani naman kita basta dili gali ka live program si Veritas no mga igala magpa-replay lang da dinhi sa atong amigo inagis ni Danny Luod o di baka ni Tax Ilumba no sa technical side. Kaya ito silang basalamatan. Mga igala, basin matingahan mo, si Veritas hangtod karon gani. Dili pagyod 100% feeling well, no? Pagyod ta sa medyo dunay diferensya gamay, no? Sa atong panimati, sa atong pangluwas. O mauna nga waan na ito, madungog si Veritas live sa mga aking Domingo, no? Duha ka Domingo gayon. Wa ba yun dahing pitkid mauli eh? Apa na ning kamot ang makiguban yun ganinyo sa atong tulumanon karon para makaalagad na madaara mampod. Mga igala, mga ginikanan, mga suking tigpaminaw, di ba, nga itong biyaan nga tema, nga wa pa na ito matibawas o makuman, ang mahitungod sa adlawng igpapahulay. Apan sa dili pa na ito na ipadayon karon kung itugot sa Ginoo. At usang hisgutan, pag-una kining mahitungod sa pagtuwag og amahan sa atong mga kaparian. Kay at manggi sa ulog karon ang adlaw sa mga amahan. Munang atong gi-great kaganina, Happy Father's Day. Ug alang no, by the way, nalimot ko. Alang sa mga nag-text ni Veritas, kikasubo ko no, pasaylo ako nga di pagyod no. Di pa ko ninyo ma-communicate, di pa ko ninyo ma-hinabi pinagi sa text o cellphone. Tungod kay ang atong cellphone doon ay diferensya. Unya, nalimtan pag yun na ko rito sa dakbayan sa Dumaguete. Nalimtan pag yun agig dali-dali. Paingon na sa kuhan. Gicharge magun na ko to. Dito sa boarding house sa atong anak. Ya, agig dali-dali lagi. Paingon sa pantalan. Ito pag yun nalimtan. Agis ka busy po na itong higayon na. Kaya dili pagaliunta na ito planong mo uli. Apan kinahanglan yun kay pagkaugma ito Domingo. Bisan doon ay kabilinggan. Na agihapon tayo gi atubang nga kaakuhan. Nga importante sab. Pero wala ko ka airin na lang yun diri, no? Sa atong tulumanon live.
Susi Veritas, wa pag-i cellphone, oh, mobile karon. So, ayaw sa mo pag-text ni Veritas. Pero iba loko. Ang uba, nag-text, siguro makaingon mo nga snap, siguro si Veritas, no, wala mo ambat. Eh, ang tinuod, wala. Good. Wa na hawid-hawid, mga tulo na siguro kasi mana ba? Dua. Wa na hawid-hawid si Veritas ug cellphone. So, pasilua si Veritas niya ng kahimanana kanang galamitona alang sa atong komunikasyon karon nga wa kay nato matagai og importansya. Pero diri pinaagi sa atong tulumanon og diya sa atong mga na-uploaded nga mga programa diya sa internet, apadayo ninyong madungog gihapon si Veritas sa lain ng kuan pot kanang means mpaagi. Dili buod si Veritas nga di yun makikuban ninyo. Sa lain-lain lang siguro nga paagi. Magtugod kay dili po ta Dios nga hawak na to ang tanan. Kontrolado na to ang tanan. Duna tay limitasyon. Wala nga duna yung limitasyon po dagatong komunikasyon nga hanggang ninyo mga higala, mga ginikanan, pag-isukin ti paminaw. Mga igala, sanglit ato laging gisaulog ang Father's Day karon. Ug sanglit kini adto lumanon Catholic Faith Apologetics mani. Naghisgot mani og mga katinawan tubag may labot na sa pagtuo. Munang labaso na to din hiusab ang wala masabti sa uban nato mga igsuon maong padayon. Wala nila puyi ang tinuhuang Katoliko. Usa sa ilang nahimong kapangdulan, usa sa hinungdan diin dili nila manawat kining tinuhuang Katoliko tungod kay ang mga lideri sa simbahan, no? Ang mga pastor sa simbahan Katoliko gitawag magpapah o amahan. Nagingon magod atong Ginoo, no? Atong gibasa sa San Mateo 23:9. Ug dinhi sa kalibutan na yautaw ga si bisan kinsang amahan kay usara ag inyong amahan nga tuwa sa langit. Ya to mong kunong gitawag ang atong mga kaperian og father o papa o amahan. So matud ba nila, no, sa ilang pagsabot niya nang tudling has Biblia na sayop gyud ang mga Katoliko o na sayop gyud ang atong tinuho ang Katoliko sa pagpatawag sa mga kaperian og papa o amahan. Mga igala, mga ginikanan, siguro atong ipahinumdum kaninyo ang Yahweh ni ining magtuuntas Biblia sa bagapulong dinhi para malikayan gidunta nato kanang panagbahin-bahin o panag idya-idya sa tinuhuan o malikayan nato ang pagbiya sa tinuhuan Katoliko. Kinahanglan dili gyud nato wad-un-unta sa huna-huna nato alimpatakan ba kaya kining Biblia. Bawal diri ang kanang gituwag na tug private interpretation. No private interpretation ng Biblia. Dili gina pwede mga higala nga kung mupalit kag Biblia dan imong basahon ug unsa imong nasabtan, imong kaugalingon dan muhukom dayon kang ikaw na insakto, ikaw na correct ug nasayop na ang simbahang Katoliko. Nganong muingon tagbawal na, gawas nga na itudling sa Biblia nga klaro yun nga naghisgot nga bawal lang private interpretation. Ang atong daku kayong prueba niya na maumismo ang pagtukod ni Kristo sa iyang simbahan. Sa iyang pagpili una sa mga apostol. Doon na siya yung mga gipili nga apostol nga iyang gipiyalan nga mao'y manudlo mahitungod sa iyang tinuhuan. Ug nganong nagpili man siya mga apostol tungod kay dili siya buot nga bisan kinsa. Bisan kinsa lang ang manudlo aning iyang tinuhuan. Ngano ba kay kung bisan kinsa gud ang manudlo mahitungod sa iyang tinuhuan, nga wala bay gi-authorize niya bisan kinsa lang nga mubasas kasulatan den moingon na dayon ta nga husto na dayon ta na ana dayon ta otoridad. Ang mahitabo ana magkalanrakas gyud ang ato mga pundok. Og tuod man sa atong panahon karon kay lagi
wa manatutahura ang otoridad nining pagtudlo sa tinuhuan ni Kristo. Kay para nato basta kay makabasa lag Biblia unsay nasabtan den mohukom reg mo na dena otorisado nako. Tanawa unsay prueba nga kitang mga nagbasa sa Biblia nga atong agawon atong kuhaan og otoridad ang tinuhuang Katoliko sa pagtudlo sa Biblia nga siya ang otorisado nga gibilin ni Kristo diri sa yuta. Kanang magbuot bagitag ato tanawa unsa naman kadaghan nga atong tinuhuan karon mga higala mga tinahod nga tigpaminaw. Mangutan ako ninyo, pila na katinuhuan ron? Nga lain-lain wala maghiusa. Nagkabahin-bahin nga unta usara may Biblia. Usara may kamaduran. Usara may ebanghelyo sa atong Ginoo. Nganong nagkawatak-watak man ang atong tinuhuan karon kung husto pa na kanang private interpretation nga inigbasa na to sa Biblia o kung sa inasabtan tinuod na dahina nga umulikay ta sa mga otoridad ni ining Biblia. O manggali na mga higala no mga tinahod nga tigpaminaw. Halimbawa, no example, ang atong gobyerno, gining atong Pilipinas nga gobyerno, ganong doon naman tayo Supreme Court? Ganong doon naman tayo magbabalaod? Ganong doon naman tayo Senado? Tungod kay dili mo sugot ang atong gobyerno nga bisan kinsa lang ang muhukom nga ikaw sadan? No. Naatay kuan, otorisado ana, dili bisan kinsa, dili tagagawas. So ingon ana ang tinuhuan po ni Kristo, dili kay bisan kinsa. Na ay gipili niya ng mga tao nga iyang gitahasan. Una, katong mga apostol. O ang iyang mga apostol usab, iyang gisangunan, iyang gisugo nga magtudlo po sila mga otoridad kay pananglit og wala na sila, mga matay na sila, wala may mupadhayon sa ilang otoridad. Una ka nang gitawag na itong succession of power, succession of authority. Wa man gyud lain gud nga mga tinuhuan nga makahatag og ebidensya mga higala mga ginikanan ngang yang otoridad klaro gyud nga dili ta makaduda kana bang succession of authority gikan gyud sa mga apostol hangtod sa atong panahon karon no other walay laing tinuhuan nga makaangkon nga ang iyang ordinasyon sa pagkapastor o sa pagkapari ang tinuhuan Katoliko lamang mga higala mga ginikanan. Mauna nga kung kining example nga itong ibasa sa Mateo 23:9 nga nagingon ang Ginoo nga ayaw kamong pagtawag og amahan diri sa yuta kay usarang inyong amahan nga tuwas langit. Dayon sabton day na to nga nasayop day ng mga Katoliko nga ilang gitawag na ilang pare o papa, tatay. Kiniingon man si Kristo ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta. So kanang pagsabuta na to nga private, okay raunta na kung kana wala masupak kung mutakdo unta ng klasiya sa pagsabot sa gitudlo gyud sa mga otoridad mahitungod anang pag-ingon ni Kristo ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta. Unsa magyoy gitudlo sa otoridad nga original mahitungod anang tekstuha? Sabton ba nato na sa kanang gitawag og literalist style sa pagsabot sa Biblia? Unsa man literalist? Kanabang kita mo muhatag og pagkahulugan sa atong gibasa nga tudling? Dili man mao. Kay ang insakto gid nga pagsabot sa mga tudling sa Biblia ay nagitawag na tug literal. Kanang literal na mao gyud gipasabot sa nagsuwat o sa maong hingtungdan. Dili kita mo yung magbuot. Kay kung kita mo yung magbuot, siguro gyung mabuliyaso ta ni ana. Magkabahin-bahin, magkawatak-watak yun atong tinuhuan. Mga igala, kung atong literalist na style sa pagsabot na, na kita may muhatag pagkahulugan, ang mahitabuan na mga libog mayinun taan eh, ayoko na ito ni taltag ni maong tudling mga igala. Kaya ano ba? Kaya ang giingon biyagin sa Ginoo dire kung dili ta mo basa og laing tudling, ang giingon dyan niya din sa iyang mga pulong, og din sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan. Timani ha? Din hikonos kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa. Wala giingon dinigali nga
Ay mga pari ra. Ayaw tawagan na inyong mga pari ha. O amahan, wagi maingon ang Ginoo, ang gingon diri bisan kinsa. O tanawa, o dinhi sa kalibutan ayaw tawaga si bisan kinsa. No? Wala gingon diri nga mga pari ra. Wagi ingon si Ginoo diri, ayaw tawaga ninyo ang inyong mga pari o amahan. Dili na mo gingon si Ginoo. Ang gingon si Ginoo diri, o dinhi sa kalibutan ayaw tawaga si bisan kinsa. O bisan kinsa nga amahan. Kaya naman, kay usara ang inyong amahan nga tua sa langit, period. O mo nagingon din sa 9. Na kung sabto na ito na kanang sabot lagi nga literalist na kita mo yung muhatag o pagkahulugan, mo yung nga, ay nasayop gyud ay itong mga katulikong nagtawag tag amahan sa atong pare. Kay bisan kinsa, dili lagi tawag amahan. Nya dili lang kay mga pare, bisan kinsa gyud sa tupa ka na ding pagtawag na itong tatay sa atong kanang amahan sa pamilya, sayop gihapon na. O kay bisan kinsa man, aw ayaw ka mong pagtawag o kang bisan kinsa nga amahan diris yuta o diris kalibutan. So kung atog yung literalist nga kita may muhatag o pagkahulugan na ang hitabo wa maging nakasunod na tuhan, hindi lang kay mga katoliko matamaan ani. Di na kita katoliko may maigo ani, kung dili hasta usab ang ubang mga tinuhuan nga nagtawag og tatay, nagtawag og amahan sa kanang amahan diya sa pamilya. Kaya waman giingon sa Ginoo din ikod, yung mga pare na dili tawag og amahan, kung dili bisan kinsa. O tanawa, ang punong niya, bisan kinsa, ayaw ninyo tawag og amahan. Na, kung kita lagi mo'y muhatag kahulugan, mauna mahitabo. Dili lang kay mga katoliko mo'y maigo. Hasta usab ang uban ng mga tinuhuan na nagtawag og tatay, nagtawag og amahan sa amahan niya sa pamilya. Mga ginikahanan, mga tinakod nga ating Panginoon. O dili lang kay kana, kay diri sa versikulo 10, kung atong ipadayon, dili kay kanang pulong o katawagan na amahan ramo'y dili ipatawag. Hasta usab ng pagtawag na itong pangulo o leader o presidente. Anya, basahon ko sa 10. Ayaw usab kamo pagtawag o pangulo. Kay usara ang inyong pangulo. O sa ubang hubad gali agalon. Gidili usab ang pagtawag o pangulo o agalon gani sa ubang sitas hubad sa Biblia. Kay usara ang inyong pangulo. Mao ang Misayas, mao ang Ginoong Hesukristo. So, bisan kanang pagtawag og pangulo, gidili pud ay na. Pagtawag kang bisan kinsa, sa ito pa kanang pagtawag din atong pangulo sa atong presidente sa Pilipinas, sayo pud ay na. Kanang pagtawag na itong pag-agalon o pangulo sa mga organisasyon na itong himo nga doon naman di pangulo. So, nasayo pud ay na. Kung kana lagi atong sabton sa atong kinaugalingon o kanang gitawag na itong private interpretation, ang mahitabo, wagi nakasunod na ito mga higala ni ana. Dinigali sa King James Version, no? Masters. Dili ko nung tawag og masters. O agalon din sa laing pang hubad sa Biblia. O sa laing pag yung hubad sa Biblia nga akong gibasa, pangulo. Gidili ang pagtawag og pangulo. And sa uban pag yun, gingon, ayaw ka mo pagtawag og magtutudlo. O teacher. Dili rin ay ka ng amahan. Kung dili, hasta po ka ng teacher o magtutudlo. Kaya usara mo kung magtutudlo si Kristo ra. Kana lagi kung sabto na to kanang gitawag na to literalist style sa pagsabot sa Biblia nga kita may muhatag pagkahulugan. Nakaroon o mga higala mga kinikanan, mangutahan na magyan mo ni Veritas. Sa ato pa Veritas, kay sayop man dahin ng literalist nga kita may muhatag pagkahulugan sa itong gibasa na sa Biblia,
Karon unsa man ni gitudlo sa otoridad ni Kristo mahitungod anang kuan kanang Mateo 23:9 nga ayaw mo pagtawag og amahan diri siyuta. O kana may gwapong pangutana, unsay gitudlo sa otoridad sa simbahan ni Kristo o sa iglesia nga iyang gitukod? Kaya ang iyang otoridad lagi mo ay iyang gitahasan. Katong pag-ingon niya, panglakaw, kamustibo, kalibutan, ang iyang mga mga otoridad, ang mga apostol man to. Iyang kung mga matay ng mga apostol, siyempre, katong mga sumusunod. Kay napasa man nila ang ilang gahom. Kay nasa Buhat 2:38-39, ang saad, alang kaninyo, matudpas Ginoo sa mga apostol, sa mga unang tinunan, o sa inyong mga anak, sa ito pa, mga sumusunod, mga successor. Kay kana laging gahom, mapasa man na sa sumusunod. Sa mga ikaw karon ginikanan, kung sa imong katigayunan, imong nang mapanunod na imong katigayunan nga to sa imong mga anak. Di ba? Sa atong presidente, ang iyang gahom, mapasa sa musunod na presidente. Ina na usab ang gahom sa mga apostol, mapasa nga to sa mga sumusunod. Niya, sumala lagi sa history, munang di lagi maayo kung magtuon ta aning Biblia din atong i-disregard ang history. Kay naaman diyan sa history books, labi na sa history sa simbahan, mahibawaan na to kinsay nakasunod sa katungdanan sa mga apostol. E kung maingon ka nga, Iglesia ni Kristo ni Igsoon Felix Manalo. Di man sila makunek kay ang nagtukor ang Iglesia ni Kristo. Si Igsoon Felix Manalo man ni atong 1914. Pangutan na, kisa may gahatag niya gahom. Kisa may nag-ordain niya nga kanang nadugtong yun sa mga apostol. Wala. Ang ubang mga tinuhuan natukod 1844, 1872. Yan sa ito palayo kay unang siglo gud natukod ni Kristo ang iglesia. Yan iyang iglesia mapadayon nun kay iyang isaaran nga siya mag-uban kanunay. Sa ito pa, unang siglo, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, hangtod sa atong siglo karon. So, unsa mang tinuhuan na nga makatugan yun, makahatag yung ebidensya ng mga ordinasyon sa iyang mga pastor kung mga kaparian, nagikan yun sa mga apostol. Wa may laing tinuhuan makahatag ana mga higala, simbahang katuloy ko raman. Karon, unsa man ang gitudlo sa mga otoridad sa simbahan ni Kristo, mahitungod ana mga higala kanang pag-ingon ayaw mo pagtawag og amahan diri siyuta. Mga higala, nindot unta kayo basahon yun ato ni gikan yun sa versikulo 1 dili ta budritso sa kanang 9. Kay mga higala, kanang gitawag na to sabto na to ang mga gipadayag kontekstuali ng unsay gipasabot o nagigipanudlo sa otoridad sa simbahan. Nga kung ato gong basahon ng Mateo 23:1 ngadto sa 10:12 nga hinahinayo lang kuno nato nigbasa. Nagingon ang Ginoo dire no sa Mateo 23. Sugdo na to sa 1 then ilahos na to. Kay naa diri ang buot ipasabot si Ginoo. Unya miingon si Jesus sa mga tao ug sa iya bagatinun-an. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglan tumanon ug sundo ninyo ang tanan nga ilang isugo kaninyo. Apan ayaw ninyog sunda ang ilang mga buhat kay wala man sila magtuman sa iyang giwali. Timani ha, nga ang Ginoo diri naghisgot sa mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nga matudpas Ginoo, kinahanglan tumanon ninyo ug sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo. Kay niadto kung panahon sa daang tinuhuan, ang may otoridad yun, kini man yung mga magtutudlo sa balaod. Ug unsa ilang mga sugo, mga panudlo, kinahanglan tuhuan, kinaalagi sila'y otoridad. Di mani ha? Pero ang ilang pagka-otoridad, gi-question sa Ginoo diri. Gi-question niya, iyang gi-atake, o iyang gi-saway, ganoon. Atong ipadayon. Busa, kinahanglan tumanon og sundo ninyo ang tanan ng ilang isugo kaninyo, apan ayaw ninyo sunda ilang mga buhat. Mao ni ang gi-sulti sa Ginoo.
ayaw sunda ang ilang gibuhat, pero katong ilang mga gitudlo nga naas balaod, tuhuin ninyo. Kay naanila ang otoridad, pero wa manilagod buhata ang mga bunuhaton nga maayo isip magtutudlo sa balaod. Doon naman sila gilapas, munang ningon ang Ginoo, ayaw lagsunda ang ilang mga buhat. Sama ra po na sa atong panahon karon, kaang mga otoridad na to, mga kaparian, kung doon na sila yung mga buhat nga dili maayo, mura po na dili na to sundon. Pero ang tinuhuan nga maayo nga ilang gitudlo, atong tuhuan. Dili kay parasan ng uban ron na pagbasa sa Biblia, kita silag pare ang nagbinuang, din biyaan na nilang Katoliko. Nawa man as Biblia nga, kung masipyat, makasala ang atong mga lider, biyaan atong Katoliko. Kaya ang tinuhuan, wa man tayo na gitudlo nga dautan. Unfair po na, ang tinuhuan, nagtudlog kabalaan, ya biyaan atong tinuhuan Katoliko, tungod lang kay doon na yung mga badlungon niya sulod. Dili na ang mga higala. Ang giingon sa Ginoo, tuhoy ang otoridad, pero ay lang sunda ng mga buhat nilang dilimayo. Maurosop na sa itong tinuhuang Katoliko ron, sundo na to ang mga otoridad, ang atong tinuhuan, kay Momanjo ni Original, apan di ilan na to tuhuan o di ilan na to buhaton ng mga buhat sa atong mga lideres, di lang kay pare, basta usap ng uban, mga politiko na itong mga iksuon nga, wala magbuhat o maayo, di na to sundo na ilang ibuhat, panlanglit ka na magpalit-palit o buto, di na to naiapilog, buhat ka ng mga dilimahayo nila. Pero atong tinuhuan, kinahanglan atong sundon. Dahil sa pagpadayon, ingon ang Ginoo. Nganong dili mang kuno nato ni sila sundo na ilang mga buhat. Kay nag-ingon ang Ginoo diri, nagbugko sila og bugat nga mga karga nga gipapasan nila sa mga tao. Apan sila mismo dili gani mo gamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpasan sa maong karga. Sa ito pa murag mga palabi-labihon ba? Walay kaluoy ng klasya sa mga magtutudlo. Alam mo, dili mantigo mo tabang. Kung ato bang imaginon ba, magsugo silang tao, grabe kay sila musugo. Wa sila'y pagbati, di mantigo mo tabang. Kung atong ihulagway, kaning klasya sa mga magtutudlo, sa balaod na maginunta, dili mayog batasan. Dili mayog batasan. Mauni ang gitumbok sa Ginoo diri. Mga magtutudlo sa balaod, nga dili mayog mga batasan. Mga mapahitason, mga hipokrito. Mauni ang subject matter sa Ginoo. Importante kay ni ayha ta mudrit so atong ayaw pagtuwag og amahan. Kay diri man nato ni masabtan unsa gigibot pasabot sa Ginoo. Matud pa sa Ginoo, himuon nila ang tanan aron lamang sila makita sa mga tao. Tanawa og unsa kadagko ang gisudla nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang og gihigot sa ilang mga bukton. Og tanawag unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gani at takiho na po taan ng galisubang tinuhan. Mo inyong mga pare, karon mo maigo anak, kay tagas kay sapot. Pero dili man ni may gitumbok si Ginoo nga tungod kay taas kag sapot, gisaway ka, giatake ka si Ginoo dili. E kinigong mga tao diri, kining mga tawhana, mga magtutulo sa balaod, nagpakaroon ingnon sila. Dili yun gipasabot sa Ginoo diri nga tungod kay taas og sapot, gisaway niya dili. Gisaway niya ning mga tawhana nga nagsulob og taas nga sapot, kay wala nila sunda ang ilang katungdanan isip magtutudlo og isip labaw o isip tinugyanan. Nga naman, kay nagpataas man sila. Nga kanaagong taas gud og sapot mga higala, ang kahulugan yun ana nga kanang theological, spiritual, nagpasabot na og mga maayong binuhatan. Nalimot lang yung sa itong tekstos Biblia. Nga kanang taas nga sapot, nagpasabot nag mga maayong binuhatan. Muna nga maayo na siya nga simbolo. Muna itong mga kaparian, tagas og sapot, kaya but pasabot ana, simbolo na sa mga maayong binuhatan. Pero kinigong mga tawhanang gipasabot sa Ginoo diri nga gasulob og taas, wa man siya mahimuot ani. Kay pakaroon ingnon raman, taas lagig sapot. Magwapo ilang sapot kay taas, nagpasabot og maayong binuhatan, pero wala nila buhata ang mensahe anang taas nga sapot. Sama rin nga pananglit, ikaw, pare ka ron. Pare ka, but pasabot, di mo masuot yung kagkanang taas nga sapot kay simbolo mo na sa maayong binuhatan. Pero kung magbinuhan ka niya, magpakasala ka niya, dili ni mo tumanong ng imong obligasyon isip pare, magbinuhan ka, di rin yun mahimuot ang Ginoo ni mo.
wala mahimot ang Ginoo nimo dili tungod kay taas kag sapot, kay kamayo man ang taas og sapot. Wa mahimot ang Ginoo kay wa nimo sumba ang mensahe niya ng imong gisuot nga taas. Kadaot aning ubang tinuhuan gud pod, basta makakita silag pare taas og sapot, moingon din sila tanawa di pag gisaway na si Ginoo diya sa sulod sa Biblia. Dili mo na mao unfair man na. Kay ang gipasabot sa Ginoo diri niya giatake nga taas og sapot katong mga magtutulo sa balaod sama sa mga pariseo nga maot og batasan mapahitason. Wala nila buhata ang unsa gyud ang obligasyon isip usa ka alagad sa Dios. Dili tungod kay taas og sapot, so daotan ng taas og sapot para magalin na kog imong tanaw ng bisag atong mga kababayen an lang kanang magsuot og mga mugbo mo manon na hilas tanawon. Ang mga mayo manoon na tanawon kanang magsulob man og tag-as kay disinti na to tanawon bisag atong mga kababayen an. Ah, magaling na ito yung mga TV station na ito, ilang kumagisgot. Tuyuod nilang bugbo na ilang gipang suot. Nahilas mo na ito tanahon hinoon. Pero katunong mga tag-as og sapot, mo na noon ito'y dili noon daigot. Di ba? Umunig itumok diri sa Ginoo nga iyang gisaway. Mga tao nga pakaaruning noon lang ba? Dili tungod kay taas og sapot kamayo ang nagaling prescription diya sa bisan diya sa Old Testament kanang prescription sa Ginoo unsa nang kanang uniform anang pare tag-as biya gyud kamayo ana una nga ato mga pare tag-as og sapot diya sa pagkapare kay ambot pasabot ana mga maayong binuhatan pero masuko lang og Ginoo niya nang mga leader sa atong simbahan nga dili magtinarong magbinuang Hinoon kay ilang gihugaw-hugawan ang mensahe unsay mensahe anang taas og sapot. Unfair kay ba kay nakahinumdum ko doon na to'y dili katoliko nga iyang gisaway ang pare tanang yung pare nga sa akong nahibawan na may paring buutan of course na po'y bugoy nga iyang asa iyang atake kay iyang manggitanan tanang pare wagi ayo kay laging nagsuot og taas nga sapot dili na maumigala kay pagkadagang paring buutan oh nga ilag yung gisunod ang unsay mensahe anang taas nga sapot asa naman ka biritas nga nawala naman kasi mong topic amahan talaga ini mo abot ro ta diha ron giunas ana ko ni kay gisugod mo nga basa sa bersikulo 1 murahon sa taan ng 9 ilawos pa gina tus 12 kung napot ay panahon asa ba ta to o nasa versikulo 5. Himuon nila ang tanan aron lamang nga makita sa mga tao. So kini ang gisaway sa Ginoo diri mga batasan ni nga dili maayo. Itong mga otoridad nga nagpataas nga dili man tigo mutabang sa mga sulugoon. Bisan gani kuno pagpasan sa karga di mutabang. Tanawa o kunsa kadako ang gisudlan nila sa mga sinulat sa mga bersikulo. May laki pagyudaig mga bersikulo sa kasulatan. Pero ano sa una ha? Wala pa ni numero. Kaya pa may numero tong kasulatan sa una. Ilan lang ipanulat ba ang mga tudling? Pero wala pa yung numero. Kaya wala pa butangig numero ang kasulatan nila sa maong panahon. Dapat maayong laki pag yununta sila binuhatan ba? Kaya maayong laki guslas kasulatan, pero dili man amoy nakita sa Ginoo nila. Pakaaroon ingnon naman nila ah. O, gingon din rin o. Tanawag unsa kataas sa ilang sid-sid sa ilang mga sapot. O manday ni tumbok sa ubang mga ikso na itong dili katuliko. Dili noon tanan ha. Nga pare ko no taas mong sapot, di igo ko no ani. Dili oy. Ang gipasabot si Ginoo diri taas sila sapot pero wa nila buhata ang mensahe anang taas ka sapot mo nang gisaway sila dili tungod kay taas og sapot. Ayuhan ninyo sabot ng mga gala. Kay kanang nauyon gyud sa magisterium o kanang otoridad. Kay dili ni bisan kinsa lang. Sa Amaranas tumbalaod diri sa Pilipinas na atay Supreme Court nga amo ni final authority nato mahitungod og balaod. Inana po ng tinuhuan ni Kristo, dili kay bisan kinsa. Itanaw na ito bisan kinsa, ano mo sabot ading Biblia, unsa may nahitabo na ito ron. Ako pwede man ko nga maghimok kung akong kaugalingong pundok, kay murag daghan naman po kong nahibawaan aning Biblia. Para magkakwarta ko padalit, kaya ako di mong kumukwarta din, kaya di mong kupare. Maghimok ko akong tinuhuan.
Yung tudlo ko bibiliya, gusto na dayon ko. Adili, oy. O, oh, di na mo. Inanglan magpabilin ragyog ko sa mga otoridad. Tigyog ko mo rebuild, magigiusa ragyog ko nila. Tabangan ako sila. Kaya mo man na igingon si Ginoo, paghiusa mo, mausa unta sila amahan, mayingon nga ikaw, ako usa. Dili siya gusto anang panagbahin-bahin. Nya karon daghan kay ta nagtudlo aning Biblia murag wala lang ato lipay lang gyapon ta sige lang po tag praise the Lord haleluya murag dag nalipay ani na itabo na to ni daghan atong tinuhoan e dili man ang gusto sa Ginoo unta nga kanang magidya-idya tag tinuhoan nga unta usara man kay iglesia nga ang gitukod ang ato na utang buhaton tanaw na to kinsa gyud nang mga tawhana unsa gyung tinuhoan na ang original nga gitukod ni Kristo. Okay, ato ipadayon kay mga kabsano niya tas panahon din na tumatiwas. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira o sa mga linaeng lingkuranan sa mga sinagoga. Gusto silang yukbuan o tahoron dito sa mga merkado o tawgog magtutudlo sa mga tao. Ayaw kamong pagtawag o magtutudlo. Kay kamong tanan managsuon man o gusarang inyong magtutudlo. O kani, versikulo 8 na ni. Daana diri, dool na kayo. Sunod, versikulo 9 naman dayon. Natanawa mga higala o. Kining mga tawhana nga wa mahimuot ang Ginoo kay maot silang batasan. Mauni sila nga gusto silang yukbuan ko no. Dili man daotan mo yukbo ta. Isip pagtahod. Pero nasuko ang Ginoo ni mga tawhana kay tigpakaroon ing nun, gusto silang yukbuan, ya wala nila buhata. Ang obligasyon, isip usa kasulugoon, kay nagpataas man sila, mapahitason man sila. Munang gisaway sila sa Ginoo. Munang giingnan dahin sila sa Ginoo, oo, gusto silang yukbuan o tahoron dito sa mga merkado o tawag magtutudlo sa mga tao. Ayaw kamo pagtawag o magtutudlo. O ayaw kamong pagtawag og teacher kay kamong tanan mo nagsuon man og usara inyo magtutudlo. Na karon kun ato ning i-literalist nakita may mahatag pagkahulugan dili lang dai kanang amahan lagi. Kundi dili asta usab ng teacher o magtutudlo. Bisan kinsa gididan ta na sa to pa kanang pagtawag natug teacher o magtutudlo sa atong mga maestra des eskwelahan. Nasayop na po dahi tana. Kana lagi kung kita may muhatag pagkahulugan ni iningi panulti ni Kristo diri sa Biblia. Pero dili na. Kay ang gitumbok sa Ginoo din he, mga batasan man ni ining mga magtutuloa. Nga mapahitason. Dili gusto sa Ginoo nga kanang pagka magtutudlo, mapahitason. Gusto siya kung magtutudlo ka, magpaubos ka. Mapaubsanon ka. Sama ra nga, kining pag-ingon sa Ginoo, ayaw mo pagtawag o magtutudlo, magpasabot sa Ginoo din eh. Kining klasiya sa mga tao nga mapahitason, dili ang ayan tawgon o magtutudlo. Nga dili lang kay magtutudlo, hasta po ng pagkaamahan. Kung inungon anak mo nga klasis pagkatao, dili mo ang ayan tawgon o amahan, dili mo ang ayan tawgon o magtutudlo, dili mo ang ayan tawgon o pangulo. Kay matod pas Ginoo diri sa bersikulo 11 ngadto sa 12 ang labing dako kaninyo kinahanglan mahimo nga inyong sulugoon sa ato pa mapaubsanon sa bersikulo 12 gingon ang magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos og ang magpaubos ipataas una kung ato yung sabton diri sa bersikulo 11 og 12 ang ipasabot sa Ginoo din he, kung mapahitason ka, di ka angayan tawgon og pangulo, di ka angayan tawgon og amahan, di ka angayan tawgon og teacher. Kaya ang giingon sa Ginoo din he, ang labing dako kaninyo o sa ato pa, ang teacher diha ninyo, ang magtutudlo diha ninyo, ang pangulo diha ninyo, ang amahan diha kaninyo, kinahanglan mahimo nga inyong sulugoon. Sa ato pa, magpaubos. Kaya naman, kay ang magpataas kuno sa iyang kaugalingon, ipaubos. So mauna, kitang mga mapahitason, ang gitumbok sa Ginoo diyana, nga di ta angayan tawgon og amahan, kay mapahitason man ta. Ang giingon sa Ginoo, kanang pangulo, kanang tatay o amahan, kanang leader, mapaubsanon.
Nga kana ato mga kaparean, gitawag na ato na silag tatay tungod ba kay mapahitas-on sila? Hindi, Leoy. Gitawag na ato silag tatay, mga amahan ato das pagtuo, kay nangalagad sila diya sa simbahan. Nagpaubos sila sa Ginoo, mabitong nagpa... Wa sila magminyo. Kay gusto sila mga lagad na diya simbahan, nagpaubos sila sa Ginoo. Sunugoon sila na ito diya sa atong pagtuo. Amoy yung tadre, bunyagi ang anak be, kaslami be, kumpirmahe me be. Unsa pa na diya, misahe me be. Diba ito mga pare, sunugoon na nato diya sa simbahan. Una isip sunugoon, angayan sila tawgo niya ng titulo sa amahan. O titulo sa pagkapangulo. O titulo sa pagkamagtutudlo. Kaya naman ilang gibuhat ang trabaho sa usa ka sunugoon mga higala. Dili tungod kay mapahitas-on sila. Mauna mga higala ang buti pasabot. Nga nung nag-ingon ng Ginoo, ayaw mo pagtawag og amahan diri siyuta. But pasabot ka itong mga tao nga nagpataas sama sa mga pariseyo og mga magtutudlo sa balaod. Daghang maigawa ni, dili lang kaya itong mga leaders itong simbahan. Isan pa itong mga leader ng gobyerno. Ang katong mapahitas-on. Dili mag-tuman sa ilang tahas isip leader. Itong mga mapahitas-on. Maigawa ni mahigala, dili lang kay kanang nasa simbahan. Ako aminado ko kay sa pagbasa-basa na ito sa history, naman po yung mga leader sa itong simbahan ng Katoliko nga dili maayo. O namahimong mga ego po sila, sila ani. O dili po kay tanan. Kaya naghan po kay mga pare nga buutan. Bada nga kanunay sa pagali nga Santos. Mga Padre Pio. Pagkadaghan, eh, ako'y listahan nga ni diri. Nasa itong mga Lives of the Saints, pagkadaghan. Mauna mga higala, ang buti pasabot. O ni atong himong tema katong sa igpapahulay, sunod na lang to. Kay wap, nginahanglan po itong panahon kay mga tudling sa Biblia ato pang isa-isa ho nung examen. Kay ang mga igsuon na itong Adventista, daghan po sila mga versikulo sa Biblia nga matod pa kuno nila sa badog hapon ng Day of Worship. Nga unta, kung subayo na ito sa history, sabi na ikaduhang siglo, ikatulo, ikaupat, iusob naman na sa mga Kristiyano o sa mga otoridad sa simbahan ni Kristo. Ambot, pag-abot niya itong ni Ellen White o ni Kisa to, ilamang gibalik itong Jewish Sabbath. Dili naman ito to. Munya mo daghan pong mutuo nila kay naagos Biblia. Pero ignorance of history na. Kaya mga Kristiyano na po mismo may gausob ana with valid reason. O giaprobahan po sa Ginoo, kay matod pa sa Ginoo, das Mateo 18:18, ang tinuod niyang simbahan, gitagaan niya gahom sa pagdili o pagtugot. What you bind and loose here on earth shall be bound, bind and loose there in heaven. O nang katong mga seremonya los, ang simbahan may makatungod pag-usob ana. O nang mo katingala nga nganong gikan sa badong atos Domingo, giaprobahan na sa langit. Amo na ang disiplinasyon ana at ang isunod Domingo kung itugot sa Ginoo ang kapadayon niya itong programa mga higalag mga ginikanan. Ya balik sa taan ng amahan, isa ta na ipapahulay kay sunod na Domingo. Ya hinumdum ko sa debate sa usa ka Katoliko o kanang ministro sa Iglesia ni Cristo. Ya ang ilang ingon nga di man may supa kung matawag og amahanan ng amahan niya sa pamilya abroad. Ang ipasabot sa Biblia, kana man kong mga spiritual fathers, gidili na. Kay usara man kuno ng espirituhanong amahan, ang espirituhanong amahan nga Dios, dili na pwede itawag sa tao. Kay ato mga pare kuno mga spiritual fathers man na, munang nasayop yung kuno ta. Mga igala, dili na mo'y giingon sa Biblia. Eh kung ato lag yung litrahon yun nga literalis kita may muhatag pagkahulugan, bisan kinsa biya itong gingon sa Ginoo. Bisan kinsa ayaw mo pagtawag o gamahan. Di lang kay mga pari. O pero ang gitudlo sa otoridad Katoliko ana, nga mogi otorisado kay gikan sa mga apostol iyang gahom, iyang katungod,
Kaya dili man gyud lagi ni bisan kinsa ni manudlo aning Biblia kay bisan kinsa mo daghan man atong tinuoan. Nga ang kung maghisgot galig spiritual father duhan ang kaklase. Kanang spiritual father o espirituhanong amahan nga tinubdan sa kinabuhi o tag-iyas kinabuhi usara ang Diyos ragyudana. Usaray spiritual father nga tinubdan sa kinabuhi o tag-iyas kinabuhi ang Diyos ra. Pero naay spiritual father nga dili tinubdan sa kinabuhi kundili isip mensahero lang. O nangambahan diya sa simbahan. Sama ni Juan sa 1 Juan 2:18, gitawag niya ang mga matuhuon og mga anak. Ano man, kay isip nagdumala diya sa simbahan, kay mga pagkaon nga gipakaon sa mga matuhuon, espirituhanon mong pagkaon, dili man material. Sa ato pa, ang mga pastor o kanang mga leader na to sa simbahan, sama ni Juan, spiritual father po, pero isip instrumento. Kay nagpakaon sila sa mga matuhuon sa mga espirituhanong pagkaon. So na ang mga pinialan sa Ginoo sama sa mga propeta, mga kaparian, mga apostol, mga spiritual father sila pero dili tinubdan sa kinabuhi kundi dili isip instrumento sa Dios. Dili tungod kay sila mga kuana, mga Dios nang pagka spiritual father, dili na mahigala. Isip tinugyanan lang sila na himong espirituhanong amahan. Unsa may prueba na ito das Biblia sama sa 1 Corinto 4. Kamun nalang basa kay apikin na itong oras. Basahan ninyo dia sa 1 Corinto kapitulo 4 versikulo 4 hangtod sa 15. Diba naingon si Pablo dia, ako na inyong amahan, na himong inyong amahan sumaayong balita. Una si Pablo siya father niya eh. Huwag man to siya anak gali sa unod kaya huwag man to magminyo si San Pablo. Pero ang iyang mga anak at itong mga matuhuon. Kaya mensahero man siya. Spiritual father siya pero dili tinubdan si kinabuhi. Kaya spiritual father na tinubdan si kinabuhi ang Diyos naman. Gani mga igala, di lang kay si John ya, sa 1 Juan 2:18. Dili lang si Pablo sa 1 Corinto 4:4 nga to sa 15. Mismo gani si Abraham gitawag og espirituhanong amahan natong tanan. Pero ang iyang pagka espirituhanong amahan dili tinubdan sa kinabuhi kay usa ra may espirituhanong amahan tinubdan sa kinabuhi ang Dios raman. Pero veritas may inyo ta basaha ko na veritas bi kanang litra po litra yun. Kay ang mga ministro God sa Iglesia ni Cristo di man mutudlo ana. O nga, kanang tao nga sa ama ni Abraham, gitawag yung espirituhanong amahan. Kay mo makanay butpasabot itong pagtawag sa mga pare nga father, espirituhanong amahan, nga dili tinubdan sa kinabuhi. Una sa Roma 4:16. Ano mga igala, Roma 4:16. Busa ang saad madawat pinasikad sa pagtuo aron maangkon gayud kini ingon nga gasa sa Dios alang sa tanang kaliwat ni Abraham. Dili lamang kanila nga nagtuman sa walaod kundili ni adtong nagtuo usab kang Abraham. Kay si Abraham mao ang espirituhanong amahan natong tanan. Sa kuno si Abraham, si Abraham mao ang espirituhanong amahan natong tanan. So muna'y prueba mga higala nga kung maghiskot galig espirituhanong amahan, doon ang kaklase. Espirituhanong amahan nga tinubdan sa kinabuhi nga mao na ang Dios, o kanang espirituhanong amahan isip instrumento sa Dios. O muna, mga kaparian na to, espirituhanong amahan na to na sila isip instrumento sa Dios. Dili tungod kay
Nagpakadyos sila kay tinubdan sila kinabuhi dili na mahigala. Walay pagtulunan ang simbahang katoliko nga nga itong mga pare, espirituhanong amahan, isip tinubdan sila kinabuhi. Wala mahigala. Kaya mura na po kag nagpakadyos, ana. Espirituhanong amahan, isip instrumento lang. Kino mga igala, asang litwa naman daigong panahon, bisay luwa si Veritas, ka doon ay pa'y mga angay untang hisgutan na to, may labot na itong hisgutan, pero wala magyong daigong panahon. Og ang mahitungod sa igpapahulay at ang ininyo sunod Domingo kung itugot gapon si Ginoo, nga makapadayon niya itong tulumanon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kinaguan sa atong simbahan, kini na lamang inyong ubus nga alagad sa mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Shelbert Don Doyano Sr. alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon sa mang oras o gistasyon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Nationwide. Mahal naming mga tagapakinig dito sa Dipolog. Noon pa man,